igsoon, dili gayud malikayan na mubati ta og kahadlok ug man kabalaka sa ato ang sitwasyon karon. Labi na kay hantod karon padayon kita nga nakasinapit niini nga pandemic karon migo sa Pilipinas, dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok pagyud o sa tanang dapit pagyud sa kalibutan. Hinungdan nga dili gayud malikayan na usahay o tingali daghan ng mga higayon nga mubati ta og kahadlok ug kabalaka. Nabasin unya isa kita unya nga mahimo unya nga maigo sa maong virus o kahit isa sa atong mga binahas kinabuhi. Pero igsoon buot ko ikaw nga masayon nga ang Ginoo nagpakabana kanimo. Ug buot ko ikaw nga dasigon pinaagi sa iyahang nga pulong na makita sa libro sa Isaias kapitulo 41 bersikulo 10 nga nag-ingon, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako maong imong Dios. Lig-unon ko ikaw panalipdan ug luwason. Nahibalo ang Ginoo sa imuhang mga kahadlok sa kinabuhi. Ug siya naghagit kanimo nga ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok kay ang Ginoo nagauban kanimo. Nasayo siya ug nahibalo siya sa imuhang gibati karon. Ikaduha, ayaw kabalaka. Usahay mubati magita og kabalaka labi na sa atong sitwasyon karon. Pero ang pulong sa Ginoo naghagit usab kanato na dili kita angay nga mabalaka. Tungod kay ang Dios mag-uban siya kanato. Mag-uban siya kanimo. Matod pa niya, lig-unon ko ikaw. So dili ka angay nga mahadlok, dili ka angay mabalaka kay ang Ginoo mo lig-on kanimo. Ikaw upat, tabangan ko ikaw. Ang Ginoo misma nagasaad nga siya mo tabang kanimo sa imuhang sitwasyon karon. Kung naa ba kay kahadlokan, naa ka ba'y kabalakan, ang Ginoo nagsaad nga siya mo tabang kanimo. Ikalima, panalipdan ko ikaw. Ang pulong nga panalipdan usa kini ka nindot na pasalig sa Ginoo. Labi na kung tingali wala pa na vaksinan karon mga panahon na. Ang bugtong na makapanalipod kanimo mao ra gyud ang Ginoo. So ginlan ko ikaw, dili gid mapakis ang Ginoo. The moment na ikaw muduol o mutuo musalig kaniya, siya gayon andam nga manalipod kanimo. Nabisan pa ingon pagani si salmista David, bisan maglakaw ako landong sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kay nahibalo siya ang Dios magapanalipod kaniya. Ang labaw sa tanan, nag-ingon ang Ginoo, luwason ko ikaw. So bisan mabutang pa sa peligro ang imuhang kinabuhi, ang ato ang kinabuhi, ang Ginoo magaluwas kay kanato. Siya andam nga muluwas kanato. Siya andam nga manalipod kanato. Siya andam nga mulig-on kanato. O siya andam nga mutabang kanato sa panahon na musampit kita kaniya. Kana ra o dalaygon ang Ginoo. Salamat.